Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si LJ. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, marupok. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kini usa ka babae nga taga Cagayan, Misamis Oriental. Ang ato matatampo nagdasingan nga LJ. LJ? Pag sure diha dyan, uy. Tinud lagi. Lapte ka. Sugtan ako ba? Sumuka ni mo, uy. Pauli na dito ka, kay pauli na sad ko. Di mo ko mo pauli, basta di ko ni mo sugton. Sula ni mo, uy. Sige na ba? Sugtan ako. Sige na lang, uy. Ako na kang gisugot. Tinuod? Imo na kong gisugot? O, lagi. Uyab Yes! na ta. Yes! Uy! Uyab namin na LJ! Uy, paghilom, uy! Ha? Uyab naman ni Janjan? O, Tats. May pakara. May uyab na ka. Pangita na diha og imong uyab. Unya na ko LJ. Pasig karong sunod abli sa klase. Masig manguyab na ko. Dali aras panahon, uy. Abli na sad sa klase. Asa naman si Janjan, uy? Ako na siyang tagaan aning gipalit na kong snacks na. Oh. Uy. Si Tats man ang naglingkod sa plant box? Nga naitapad nga babay? Iya tingali ng gipanghuyaban. Oh. Hala. Nilakaw man ang babay? Tats! Oy! LJ! Ikaw rin na. Ikaw, ha? First day pa ganis klase na dayon kay gipurmahan, ha? Kita gina. So isuwa ko. Basta na yung kauyab. Bitaw. Mayo mo ka kay nan mo kay uyab. Nakakita ka ni Janjan, Tats? Wala ba? Kita lang. Oh, sige, Tats. Dahil, Che, kuyo ka na mo. Asa man mo? At may mga ons baybayon. Sige, day. Mukuyo ko ninyo. Unyay mo palalab. Di lang ni mo idungan o kaon. Pasag dito siya, uy. Tuwa mo to siya mga barkada. Anala, sige ta na, uy. Gutom na kaayo. Wah, lamig gid kaayo kan ang dinidapis dagat sa. Maogyod, day. Bisag buwad ang atong sudan, lami, ragid kaayo. Yes, maogyod. Oh, uy. Uy, la, nansa ka day? Dili pa. Si Tats man ang may ka-holding hands ka babay? Oh, siya bitaw na. Nganong di ay? Nakauyab na day siya. Tats, imo tong uyab imong kuyo gani, ha? Oh, LJ. Di ba mo man tong bayhana ang imong gipanguyaban? Pag-ablis klase? Siya ba daw to? Mayo hinuon kay may uyab na di ay ka.
Naunsa man ka nga, nanghupaw man ka diha. Nagbuwag naman sa kong uyab. Ha? Ngano ko taong nagbuwag man mo nga, kabag-o pa lang ganin ninyong nagkauyab. Sa sige na mo hiskot sa mong apelyido. Para yintim, di mi. Mo to, nagbuwag naman mi. Mao na. Taka man nagugagdas magod. Imo unta tong gilay-ilag maayo. O, tanawa ron o. Parinti na hinoon mo si mong napanguyaban. Lagi, last say. Asa naman niya akong mga amiga, uy. Kikutom naman ko. Ato na lang ko sa kantin mo kaon, uy. LJ, itong tao pa ulit niya ha. Sige dyan. Kadit, Ragot. Ngano nagtiniil man ka? Asa man din mo sapatos? Ito sa mong room. Ngano nga man mo sa loob, ba? Mahugaw niya to. Bagong tong laba. Shhh! Badlungon na baya ni mo, uy. Isuloob to, ikaw, may buot ni mo, uy. Wata ko niya ha. Kay dungan tagpauli. O, lagi. Day. Day, tanaw mamauli na ta. Ako pang huwaton si Jan Jan, day, kay... tanaw na ko ba kung makigdungan ba siya na ako? Asa naman imong uyab? Naapa man tingali silang room. Nigawas na day ay. Oh, tanaw dyan day. Nagtambling-tambling nga nagpahingon din eh. Ahak, maning tawhana, uy. Nagpakauwa mo lang ni siya, uy. Hello. Hoy, Jan Jan! Ikaw ta ha. Paita ni mo, uy, ganihar. Ganihar, nagtiniil ka. Karon nagtambling-tambling na sad ka. Ano mo ginang action star? Hala. Action star si mong kabuang. Tara, uy! Oh, ganong miyunong ka. Layo pa man ang likuanan para sa inyo. Na ako isulti ni mo. Unsam na. Magbuwag na ta. Ha? Nga naman. Mangutana pa ka? Na-discourage ko ni mo, uy. Kay permero nagtiniil ka. Sunod, nagtambling-tambling ka atubangan sa kong mga amika. Bataot kayo ka, uy. Unsay bataot? Batang way buot. Maong nakigbuwag na ko ni mo. Ano ni katawa mga katats? Ayan, pariya sa matang way uyab. Ako, gibuwagan ko sa mong uyab kay pariyintim eh. Nga ikaw, nakigbuwag ka sa mong uyab kay bata-bataon. Maulagi, uy. Ang kay maayo kung kita na nan. Ha? Kita na lang mag-uyab kay parehas puntang way uyab. Tats. Huwag mawasak kung una-una ang giingon ni Tats na ako. Kita na lang mag-uyab kay parehas puntang way uyab. Uy, ni-chat man ni Tats na ako. Hi, pwede ko mga apply? Ako ni-replyan, be. Unsay mga apply, uy. Ni-reply na. Mo-apply ko sa imong kasing-kasing. Ako ni binuangan og sugot, be. Salamat, Elja, nga imo na kong gisugot. Binuang ratong ako, uy.
Ah, ha? Kinahibaw ko nga binuang ra sa tong pagpanguyab nimo nako. Dito binuang akong papanguyab ni mo eh. Seryoso ako? Tats. Walang hibaw isa nga naabot na og tulo ka tuig ang atong relasyon. Lagi oy. Wagi ko magtuo nga magdugay ta. Kay binuang ba itong pagsugot mo na ako? Lagi, uy. Pero sa kadugayan, nakaton ako sa pagigugma nimo, Tats. Og, hangyo lang yun ako nimo. Ayaw kong pasakit eh. Di na mahitabo, LJ. Kahit pinangga kay tika. Salamat, Tat. Ha? Manarbaho ka? Oo, LJ. Aron makatigom ba ko? O magminyo ta. Mingaw na day ko nimo ini. Kay malayo naman ka na ako. Sige lang. Mag-ulian ako din sa ato. Matawag Sabado. Bantay ha. O lagi. Promise. Pila palang gani kaadlaw nga ni Bia si Tats na ako. Kimingaw naman hinuon ko niya. Ay, ingon ini di ay ang bation kung mahigugma ka. Mingaw ka ayo. Mingaw kay kunin mo. Ako sad, gimingaw kay kunimo. Abi na kog dili nimo tumano nimong giingon nga muli kag masabado. Di mahimo eh. Di maagwantang ka mingaw mo. Mag-ulian gyud ko matag Sabado. Pila naman ka Sabado ang nakalabay? Unya wa man kin mo uli si Tats. Ay, duda ko inita. Basig binuang ni nako. Akong suwayan og open na yung Facebook, pi. Unsa man eh? Nganong kitilit man ni Tats ang among konvo? Oh. Og di asay kiat. Parehas may og panganak ko. Duta lagi ko inita. Ako ni Chatanbe. Magpatuo ko nga si Tats ko. Dili na ka si Tats? Ay, abinakog si Tats ang akong kachat. Ay, dili taon sangay. Ang iyain taon ning uyab. Ako may nagamit sa iyang account. Lamia sa giilis ni Tats na ako, uy. Parehas man akong pangan. Sa ato pa, ex na di ay koron. Bisit man day ko. Sige, paglipay-lipay mo. Nagtuo ko magbalipayon ko nga si Tats ang ako na uyab. Pero dili man di ay. Kasakit man di sa akong nahiaguman. Maong panahon na nga ako siyang kalimtan. Manghinaot ko magbalipayon ka sa bago ni mong uyab, Tats. Idoot lang na, ma. Wa na gilak. LJ. Oh. Tats? Ngano ni amang ka? Pasaylo ako sa kong gibuhat mo. Wa na lang unta kapakita na ako. Adto na lang unta ka sa kong sangay. Wa mo gud ko mahigugma tong bayana. Lingaw-lingaw rum gud ako. Ayaw kong patuhuaan na, Tats, uy. Dili na ko madaan ang pagpangilad ni mo. Tinuod bitaw. Wa mo ko'y gugma niya. Gibinuangan na to na ako eh.
Ikaw nga kung gigugma, LJ. Ayaw ko gaksa ba? Ayaw ba kay makigbuwag na ko nimo? Sure ka? Sure ka nga makibuwagan ako. O lagi, makigbuwag na ko nimo. Makigbuwag magagan ako. Nganong hilag mo ka? Ang sakit man ang akong dughan, be. Nga sa ato pa, nahigugma pa ka na ako. Buhilak ako kung pa ko mahigugma nimo. Di nun ta magbuwagod. Pasailuan na lang ko sa akong gabuhat. Susoy. Kung dili pala ti ka love ay tigiti ka pa sa iluod. Nga sa ato pa, imo na kong gipasaylo. O lagi. Salamat, LJ. Uy, iba magugong gigakos. Tanawa ra gud ka o nawa na hinuon akong kasuko nimo. Nagpasabot na nga love ko nimo. Isaad na ko ha. Nga dili na ko nimo pasakitan. Di na lagi. Promise. I love you, LJ. I love you too, Tats. Dili gyud mahimong limdan ang kasing-kasing. Kay bisag unsa akong buhaton, mupatigbabaw gyud ang akong gugma ni Tats. Karon, minyo na mi og may usa ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.